Mga manindahay ug pabuto sa Cagayan de Oro City nakabalik na sa pagpamaligya karong bispera sa bagong tuig. Atong saron ang detalye niini sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, real kini human nga temporaryong gipasirad-an ang mga manindahay o pabuto niadtong Disyembre 24. Apan karon sa ilang pagbalik operasyon, pipila sa ilang mga baligya ang gipangkumpiska sa otoridad. Pipila ka mga mamaligyaay og pabuto dinhi sa Cagayan de Oro City ang temporaryong gipasirad-an sa lokal nga kagamhanan tungod sa kakulang sa permit. Karon balik operasyon na sila human nga nakasecure og special permit to sell gikan sa kagamhanan. Apan kagahapong adlaw sa pagsuroy sa otoridad uban ang DTI ug kapolisan, pipila sa ilahang mga baligya ang nakumpiska tungod expired na ang permit sa produkto. Moabot matud pa sa sobra 400,000 pesos nga kantidad sa mga pabuto ang nakumpiska gikan sa mga mamaligyaay. Posible ni siya nga mga old stock baka unya ang peligro ani kay wala man ni ma-check sa atong DTI o sa atong mga uban nga ahensya sa gobyerno, basig mag-malfunction no, na delikado hinoon kayo sa atong mga katawhan nga mo ilang magamit sa pagbasahulog nato sa atong bagong tuig. Apan bisan ubay-ubay ang mga produkto nga naembargo sa otoridad, nalipay gihapon ang mga manindahay tungod hatagan sila og oportunidad nga makabaligya pagbalik. Ang gilauman ginamo karon nga mahurot ginamo among pabuto ang among mga stocks. Ora gid na inautunta pod ang uban nga makaani dinhi sa rotunda. Kampante lang kayo mi, pero at okay raman. Okay na lang. Kay wala man tayo mahimo. Kay sa maski naalkansi na pero sige lang yapon. Continue sa kinabuhi ana lang. Ubay-ubay sab ang miabot nga mamalitay. Gani usa sa among naabtan nga nagdali-dali og palit kining si Kurt Kitoriano. Sigon niya nga matag tuig na anda na silang pamilya nga magpabuto sa pagsugat sa bagong tuig. Busa taliwala sa pandemya, migahin gayud sila og budget alang niini. Pa lugar-lugar gid sa balay kay kani pod safety man siya kasi babaw ra man buto di may magamit atong mga pabuto nga kawiran mi daw. Karong adlaw ang ulahing adlaw sa pagtugot sa LGU nga makabaligya ang mga manindahay og pabuto. Busa ilang paglaom nga dagsaon sila sa mga mamalitay aron sab makabawi sa ilahang kapital. Real pahimangno karon sa otoridad ngadto sa mga magpabuto karong pagsugat sa bagong tuig. Nasundon ang mga pulisiya nga ilahang gilatag kini aron mahimong luwas ang inyuhang tibuok banay. Real. Okay, Happy New Year, Sai. Ug daghang salamat, Cyril Chavez.